Mga talisaynon nga gipasaligan ang trabaho ni Konsehal Julian T. Bandaan naguol sa iyang pagkamatay. Gianugnan sila sa kalit nga pagbiya sa giilang Teban Escudero. Si Chona Carion sa report. Nagtapo kaganiha ang kanhi mga job order personnel ubos sa buhatan ni Konsehal Daan. Nakurat og naguol sila sa kalit nga pagkamatay sa maong konsehal. Sila ang gipasaligan nga makatrabaho pagbalik sa City Hall isip job order personnel. Apan karon nga wa na ang konsehal, doble na ang ilang kagulanan ug wa nay kasiguruan sa ilang panarbaho. Tungod sa ilang kadaghan nga musud og trabaho matag job order personnel, hatagan lang og usa ka buwan aron makatrabaho. Nag-uol sa mi, ma'am, kay inana, iskedyulanan para basag po niya. Kahuman sa mga campaign, mga Disyembre at January. Trabaho. May baya si Konsehal. Mo lagi na buong lang may bang anong nainana na siya. Ano nga, marag nag-uol sa mi. Ano kung kay, may ba sa ara namin siya nga pa kung ano magtrabaho. Pero namatay naman ang mutlagan eh. Katrabaho pa ba kami? Ay, nag-uol, oy. Kay, kung kayo, may lang tingog daan. Lipay na tayo ang tingog kay, kuan ka ikpiaw ba? May kayo mo dahil pasiaw. Isang taon, ay, kalit mong kaistanan. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.